Sa paknaan, ang paghimo og silhig usa ka kahimtang nga magpabilin sa dugay nga panahon. Kini dili lamang usa ka trabaho kundi usa ka pamanang puno sa kasaysayan ug kultura. Ang mga kabatan-onan sa paknaan nagtan-aw sa silhig nga usa ka simbolo sa ilang kultura. Bisan pa man ang teknolohiya nag-uswag, ang paghimo sa silhig nagpadayon sa kamot sa mga tao nga naghalad sa ilang oras o kahanas. Sa atong mga kabatan-onan, ang paghimo sa silhig usa ka pagtan-aw sa pagpadayon sa atong mga kasaysayan o pamanang kultura. Ang ilang mga kamot nagatampo sa umaabot sa pagpalambo sa atong tradisyon. Apil kami sa Silhig Festival 2025 ug maghiusa sa pagpasidungog sa kahimtang sa mga paknaanons na nagtrabaho uban ang gugma sa paghimo og silhig. Viva Silhig Festival!